dumuol kamo sa Dios ug siya muduol kaninyo. Mao kan ang saad sa Ginoo nga mabasa nato sa James 4 verse 8. Ang atong pagpabilin ug pagtuol diha kanunay sa Ginoo gikinahanglan kini. Ug bisan ato karon nga gitubang ang trahedya niining kalibutana, angay nato gayud kini nga pagabuhaton. Si Robert Kennedy nagasulti nga ang trahedya usa kini ka instrumento sa ato ganya pagkinabuhi aron ato gayud nga mabatnan nga pinaagi nini ang kaalam. Yes, tingali kaalam nga ato gayud nga mahimo ang pagduol sa atong Ginoo. Kaalam nga maghatag kanato og pagtawag upisa ng ato gayud nga pag-ampo kanunay sa ato nga Ginoo. Busa ayaw himo ang pagdaduha, ayaw tuguti nga mawala kini sa imo gayud nga kinabuhi. Adunay nindot nga plano ang Ginoo, adunay nindot nga saad ang Ginoo alang kanimo. Karon nga adlaw hinuklugi ug iampo kini nga saad ug plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tingali kini makatabang o kini makausab diha kanimo. Salamat sa inyo gayod nga papaminaw. Kung aduna kamoy mga pagampo o mga prayer request, palihog ko o comment aron maapil sa ato gayod nga mga pagampo. Daghang salamat.